Usa sa pinakanindot nga istambayan nako mga idol no, was nga na ako diri sa isla sa Bantayan kining part sa pantalan sa Bantayan mga idol no. Nindot kay ni siya diri dapit mga idol kay ano, daghan kayo ang isla nga pwede nimong makita og daghan kay mga pambot nga pwede nimong tan-awon. Og diri dapita mga idol makita nato ang mga tawo grabe ang panginabuhi nila diri ug kasagaran diri mga pambot nga imong makita mga idol di pasahin na sila mga idol na mga pasahero nga mauli sa ila-ilang lain-lain nga isla sa Bantayan mga idol. Og diri dapita mga idol importante kay ang tubig diri dapit. Taga sa mga isla sir? Taga sa mga isla? Hilutungan? Ilang oras biyahe? 30? Hilutungan mga idol no? Pilang tubig dito? 5 ina na. Dili palito ninyo 30. 25, 45 dito. May kayo mo labay-labay kuya, shout out sa kuya from Hilutungan. Barangay Hilutungan. May kuryente na dito ya? May kuryente na? Alas 4? Alas 12? Nga ni kinabuhi sa isla mga idol no. Ang tubig importante kay ang tubig, importante kayo. O kana nga ito nakita dira mga idol tag 45 ang tubig no, pero kung ari palito nimo diri sa akong gyud proper gyud sa lungsod 25.